Makita na unya sa telebisyon ug sa world premiere ang labing unang pagabidahan nga afternoon series ni Herlin Budol nga Magandang Dilag pagkahuman sa Abot Kamay na Pangarap sa GMA at Pinoy Hits. Magsugod kinigikan sa alas 3:20 sa hapon sa GMA Telebabad ug Pinoy Hits, Channel 6 sa GMA For the Box ug sa GMA Now. Usa kini ka istorya diin gidaog-daog si Gigi kinsa gida nga papel ni Herlin hangtod nga siya makapanimaw sa mga nagdaog-daog kaniya. Kauban niya dinhi sila si Benjamin Alvis ug si Rob Gomez ug uban pang mga sikat nga artista. Proud na proud sila si Vic Soto ug si Pauline Luna sa ilang anak nga si Talita Maria Tali Soto kinsa nakuha og 3 ka gold medal ug 1 ka bronze. Gani gi-share ni Pauline Luna sa iyang Instagram ang picture ug video performance sa iyang anak. Iyang gipasabot nga mao kini ang labing unang gisalmutan nga gymnastics competition ni Tali apan nakaani na kini og mga awards. Ug sa nagpadayong eksena sa Voltes 5 Legacy, laing beast fighter na usab ang niatake sa Planet Earth. Dali dayong miresponde ang Team Voltes 5 ug nagmalaumon nga mapildi ang bagong upgraded nga beast fighter. Kanauguban pa atong atangan sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.